Sa Mandawi City, gipangguba kaganina ang extension sa pipila ka mga balay nga milapas na sa kalsada. Tungod kini sa trabahonong daan aron adunay kaagian ang mga ekipo sa gobyerno. Ang report ni Nico Serino. Gipangunayan ni mga sakop sa Hudo Demolition Team sa City Hall ang pagguba sa mga tolda ug ubang extension sa mga balay. Didto kini sa may sitio MMV High, Barangay Subang Dako, Mandawi. Gipanggabas ug gipanangtang ang sobrang parte sa moabot 5 ka mga balay nga milapas na sa karsada. Una nang napahibaw ang mga mulupyo sa himuon sa syudad aron mahawan ang dapit. Sama kang Ginang Teresita nga igo na lang sa pagtan-aw samtang giguba ang parte sa second floor sa iyang balay. Aminado siyang makibhangan gyud ang espasyo sa iyang Pinoyanan. Ang unang nakuan diha sir kanang ubos. Nya human kanina sa taas unya i-appeal pa man gyud daw, i-label man daw diha gid sa kuan sa una ang ilang giingon anira nya karon kay i-label man gyud daw sa housing. Wa tay mahimo. Matud sa labaw sa Hudo Demolition Team, tungod sa mga extension sa mga Pinoyanan, maglisod pag-agi ang heavy equipment aron matrabaho na ang road project sa lugar. Apan sa di pa trabahoon ang daan, i-establishar una ang drainage. Maigo man ang ilang mga birada nila, pangwaan atong birada. Mga extension wa sila yung ma-pull out silang balay ang kundi ang ilang birada. Ang ilang extension na nila atong gipanangtang. Kaya aron makalihok ang atong engineering. Sa unahang bahin sa dapit, nabalaka ang mga residente sa proyekto sa kagamhanan. Una ang pagtrabaho sa kalsada, kinahanglan nga matarong ang drainage system. Nasugda na kini sa unahang bahin, apan nabalaka sila kay dili kapaigo ang gidakon sa culvert. Gamay lang kuno nga uwan, may mga parte na sa ilang komunidad nga mabahaan, maong nanawagan sila niini sa kagamhanan. Gini sa unahon nila sir before ang kalsada sir kay ngano sir luoy kay midiri sir uy kay ang ubos na balay mula pa na sa mong tubig. Bisan gamay uwan. Gamay uwan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.